Good morning everyone. For today's video, nanapon mini boots o partner man kay minduhaan niya. Ako na lang po siyang gihapit og ganing labing-labing kay magpapansin man gyud siya. Agay, magpapansin man gyud siya, guys. Mao nang kinahanglan gyud siya pansinon, guys, kay kung di ni pansinon mangluod man ni, guys. Mato din dito sa daplin, magpa-daplin din na siya, magpaipit-ipit dito. Oh, tanaw diri sa camera. Hello guys, good morning. Kari ba? Oh. Hello guys, good morning guys. It's me again guys, bots. Bots, nga grabe kasipat. Bots, nga grabe kasipat. It's me again guys, bots, nga grabe kasipat guys. Si bots, nga grabe kasipat. It's me again guys, si bots guys, nga grabe kasipat. Bots, nga grabe kasipat. Sipat yun. Tanaw sa camera kay dagan bi kita viewers bots ay. Sa tong YouTube dagan kita viewers. Ning sikat na ka. Yun ko anda yun. Hello dayon ina, good morning everyone. Kani si bots guys. Dili na mo ni siya pwede pasudlon sa sulod na mo sa sala di sa sulod sa mulay, di siya pwede pasudlon. Tingnan no. Mura siya katok guys, pasudlon na mo sa mo ang sulod sa balay guys, magdagandagan eh. Ug aha siya muhunong dito mangihi. Anak siya guys, manang dili gyud na mo ni pasudlon guys. Ug pasudlon man gani namo guys, kanang wala pa ko kalimpyo. Kanang kuan pa ba? Kanang unsa ni? Dili pa limpyo ang balay kay bahalag. Magdagandagan siya bisag aha mangihi, magbilangkad siya. Malimpyohan pa man kay kuan man, wala pa kalimpyo. Munang karon kay limpyo maging sulod. Sorry lang bots, diri lang sa kabots kay limpyo man kay sulod. Kaysa jud ka kasulod bots kay kana lagi imong talent to bots nga pataka lag bilangkad. Di jud ka sa kasulod sa sulod. No. Kaon na mo ron tataod kay ginaway akong kamot. Kaon na mo ron tataod bots kay hapit na naloto ang kanon. Ha? Unya nga lugbati nga gikuha na to kay daddy. Unya na lang tulutuan pag mata ni daddy para init yang kaon ni daddy init. Lami ang kaon ni daddy bots na. Na. Oh, lagi. Ani mo naman kang wakwak bots oy. Wala pa man ni kaligo guys kay wala pa may tubig oy agas. Kay aning tawanan ni og ligoon ni kalas kinig tubig. Kay ayuhon man jud ako ni siya ligo kay para mawala ang baho giniya ba. Tungod sa kabaga sa iyahang balibo. Di ba bots? Ayun, jud kag ligo ni mami para mawala ang baho. Kamot sa baba ni bots gahalhal. Nahanggam na ko imong baba pati muta. Yang mga igsuon to dito guys ay. Nawat na. Namot kay baba si bots hanggam na ko ang baba. Hamot kay baba si bots hanggam ni mami ang baba ni bots pati muta. Agoy, nako. Bots. Kumusta man ang ato ang kuan bots? Botsing. Ali dire, saka. Kumusta man ang ato ang weather karon bots? Kumusta ang weather? Abi. Kumusta ang weather karon bots? Okay ra ang weather nito karon bots? Unsa man wala nay ulan bots? Nga unsa man kumusta ang weather nato ron? Ha? Kumusta ang weather? Kumusta ang weather karon bots? Tan-aw ni mo maulan pa dili na. Ina maulan mas may maulan kay para mabuhay ang alugbating daddy kay wala ra ba tay agas diri pirmi. No? Bots no? Arika mambo. Yeah. Nami kay bukbuk ni. Doklon ba ana o dokol? Na dokol ba ana? Dokol ana. Kumusta ang weather sa kalibutan bots? Hi dagol. Hi dagol gol. Magsilos si dagol guys. Kung ako aning gipulian na ka bots. Agoy. Nawa na. Atay ni ron.
Kana si Dagol guys. Isog ka na siya pero bugnoon na magloko-loko. Ano man mong duwa? Ano man mga lili? Sige, yaw-yaw di adong Dagol. Ano masuko si Bots mo kay magyaw-yaw ka sa kahilabti. Sa hilabti magyaw-yaw di suko si Bots. Away sila guys. Butang na to diri be. Dili masige yaw-yaw Dagol di suko si Bots. Untong dito. Huwag mga buang ba? Ikaw pa, di ba? Kaya labtin mo, kuan pug ka. So, wala nang labot si Bot, kung turo, ginasabot siya, gilabtan na ka, ngawa man. Nini, mapunis siya. So, wala ilabti, ala. Yabag. Mayabag ka. Tapos na, lang ka nang ilabot-bot sino? Dua guys, isog kini sila to kanang gamay guys, isog kini siya. Pero sibot sa masuko, muloko na siya. Awa loko. Sabat ko kay liro ko sa. Ang liro pa sa bang sabat kay sila. Ari ka mambo, amambo. Ambot na lang ni si Bots guys kay. Masulod na ko guys kay tanaw na ko to ang rice baka naluto na to para makapamahaw na sila kay murag alas 8 naman siguro ron. Wala pantay pamahaw ko mga anak-anakins guys. Uy kaayo halit ang ilang kaon. Mga eres at bandas. Sabak ko sila. Ara ra ka ha? Ara ra ka. Ano? Mga iring. Inday. Si Inday. Si Tiger.
Akong husky natulog. Ay, husky ko ang Persian. Nag-sleeping beauty pa kong Persian, guys. Luto na guro ni. Mag-prepare na po ko silang breakfast, guys. Hawa sa diya kay mag-prepare ko silang breakfast kay unsa nay oras karon mabantay mga kaon taon sila. Bisag mo kalit ni kapalong ang ako ang video, guys, kay napuno na ra ba ni kagabi ipa ko ga video mananghid na lang ko daan amping tantanan. Kay balag mapalong ni akong video ti sa kapananghid ako ninyo amping tantanan, guys. I love you. Salamat sa inyong suporta. Pero continue gyapon tag-vlog kay mitras na apay ko ano. Ay nako, Jesus Christ. Naog sa dito kay magkuan pa kog pagkaon. Mag-prepare pa kog pagkaon ninyo. Ang among rice cooker nga dako, guys, o pagid na kuan, pa na ko na repair. Ay na busy. Ang nagigamit namo kanang gamay nga rice cooker kuan ray masulod. Tulo ka baso ray masulod. Pangkas arang nung adili pwede magpaminapon kay gamay ra man siya. Ma-prepare na ko pagkaon sa akong mga anak. Naamay bahaw, guys. Ako ang steam. Ibutan na ako sa ibabaw ang bahaw kay para magamit pud kay sayang man. Bukaan man bahaw kuso man may mga bahaw labaw nag-fried rice. Nya kay ako na lang ikuan sa ila. Ang mga iring. Akong bana nag-sleeping pa din. Pasagdaan na ko na siya kay wa may work. Kay kung naay work sayo man na mo mata ugma na pa duni sayo kay na mo mata alas 5:30 mata na siya kay maligo. Kay every Monday, guys, sayo man na sila magtrabaho kay mag-flag ceremony man na sila. Muna sayo na siya pag Monday. Nya ihatod pagid ang anak sa iyang ang bossing. Samo check ka sayo. Kay magatod ka sa anak. Yan yung first ako sa aning out. Madala rin smile. Pagkuman yan guys, ako ning pabugnawon kay init pa man. Ayan ako timplahan. Timbutangan ang ilang sudan, guys, kagahapon nakahapit mi sa merkado. Nagpalit ko og kaning tamban kay giun-on ako kay nasuman na sila og karne. Ika di naman mahurot pud ang kanon pag karne ikuan. So mo to ning hapit mig merkados kung bana nagpalit ko 1 ka kilo tunga nga isda din nagpalit ko kog cat food sa kong Persian. Kay nahutdan na po siya da cat food. Pabugnaon sa nato ni kay init pa ang rice. Kani napay karne. Ako na lang iurot sa ubutang sa kuan. Alugbati. Ay ako lugbati dai guys, paon sa nako guys ha. Naman diri oh. Agoy nga imo naman ko ning gira. Oh,
ang serpentina ni banana. Ako ning ihumul-daan na ra o serpentina niya, guys. Ihumul na ko nidaan og kuan, guys, kaning ini ni tubig kay igo kon mamata siya. Mukaon. Makainom dayon siya ani. Na. Dayon mag-init kog tubig. Diyos ko Lord, nang tangtam ni. Gadali ta matangtang agay. Maakwak-kwak ay. Tukon ka mo. Ang heater na mo guys, naguba na ang taklog pero ligon mo na siya guys kay Camille man gyapon ang brand ana. Magamit gyapon siya bisan og makuha nang iyang taklo matangtang-tang gamit gyapon ay. Ano man na bots, wala pa'y kaon bots, wala. Tara to ang alugbati. Atuan na ning hugasan atong alugbati. Mitras nga ipabugnaw pa ta sa tuang pagkaon sa atong mga anak-anakins. Hugasan nato ng palanggana kay mamani itong hugasan. Dara itong alugbati guys, presko kayo. Fresh from the farm. Na, from the farm yun. Oh, gwapa kay kung alugbati guys. Sayangan ba pumuputol guys kay tambok ay gwapa niya. Na ang uban na tiguang naman na punong nagliso. Oh, gwapa kay mga udlot ko. Na sayang ba ya oy pero wa ko'y mahimo kay ang balay parte ng libuna. Kinanglan ng itsyog ka ng iyuhan. Yung si banana dili lang di paputol. Pilian lang siguro na ko ang putlong guys. Akong putlong ito lang mga buwang na kaayo ba ko napuno nagliso ko. Kato bitang gahi na. Kato lang siguro ako ang kuan. Ang ako ang pamutlon para makuan-kuan pud ang libon diya sa gawas. Libon na manggod kaayo. Ang blotter net natabunan na ang blotter net kay tungod sa lubati. Namatay ang ubang blotter net guys pero sa kaguwangon na pud na sa blotter net guys mamatay man gud na siya madumay. Ano nang inanglan po doon, limpiyuhan na dyan. So diri ra tataman guys kay bisan og mapuno na po ni akong cellphone guys kay daghan na kay nagsulod akong cellphone. Kagabi pa jud ko ani og in-upload ga ay kaning binidyo sa akong cellphone guys. Gamay ra next story. So salamat kay sa tanan guys sa inyong support sa kuha, sa pag-like ug share sa kuha ang mga video, sa pag-follow sa akong Facebook page Marimar, sa ako ang Facebook account Maricela Capulco Fernan. Salamat sa tanan sa akong pag-like sa akong reels, pag-follow sa akong reels, akong TikTok. Salamat labaw na sa ako ang YouTube channel. Salamat sa nag-subscribe sa akong YouTube channel guys. Natay
39 subscribers. So, nagpasalamat ko guys, naaabot naman nung tayo na siya 40 kapin guys. Kanila hindi na to malilit na to, dayon na to ang cellphone. So, ang katong uban, bawion nila ilang gikuan sa ko gi-subscribe ilang ikuan. Pero okay ra gihapon, nagpasalamat gyapon ko sa inyo sa inyong suporta sa ko. Bye guys, amping tang tanan. God bless. Salamat sa tanan.